Ay, sir. Excuse me. Ay, Basin pwedeng maka-estorbo ka dito, sir. ay lang po dugayang pagdisturbo ni mo, ma'am. Kanita kayo, sir. Kanang, wala kasi ka nang gikan ko sa agency. Kuwan siya nga agency ka na gining dili fake. Tinuod nga agency ba na? Legit ka na, ma'am. Legit lagi, sir. Daghan namin napalaragdangan tula. Nangita kami diri sa bukid-bukid ba kay kibaw ko diri daghan ang walay trabaho ang nangita daghan ang gustong maka-abroad na. Tinood ka, ma'am, kay diri sa bukid, ma'am, no. Manguling ra gyud mga raha mo trabaho diri, ma'am. Kini sa opportunity na gini nga makalarga mo, sir, sa Japan pag yun. Hindi, wow. Japan, ma'am. Japan, oy. Pero problema, ma'am, no, kanang wa gyud may kwarta sa lagi, ma'am. Ay, sir. Kahuman sa ko, sir, anak kanindot. Wala na medical, wala na kay laing gastuhan. Kuan ta na sa agency na mo, sir. Sa kumpanya ninyo. Sa kumpanya ta na. Bahala. Pidota na, ma'am. Uy, mo ni ginaadyo na ko, ma'am. Okay. Pero, usa na lang siya, pero, sir. Tama. Kuan ko na may schooling kay puno naman na extension food kay sir ba. Kuan lang gi-require lang sa mo agency nga basta makamao lang kuno gamay hinapon, solve na kuno kaayo, sir. Tamang-tama, ma'am. Na ako'y gamay sang hinapon. Kaya ako sa una, ma'am. Di sa di panghambog. Ako'y maestro sa mga hinapon. Tutor na kasi. Yes, of course na. Kini sir, pwede na dyan kaayo ni sir niya. Huwag ka na testingan, tika sir. Sige. Testingan, sir. Kanagi ko, ka-abroad ko. Unyong rin ka mo pangutana, sir. Okay. Pwede na gamaya, Hindi sir. pagdaghanon mo, ma'am. Sige, sir. Primero, unsay hinapon sa plato? Napon sa plato? Oh. Panaksang. Panaksan? Dili man panaksan. Di man panaksang, sir. Panaksang. Basta mga sang, ma'am. Hinapon na. Inaana din na, sir. Okay, sir. Kana ikaduha, sir. Hinapon. Unsay hinapon sa dagat? Dagat. Hunasang. Basta na isang. Hinapon na. Kana naligo sa dagat. Hindi ko sa dagat. Lumsang. Kana may sang. Una ka na nagpatong sa karsada, sir. Ligsang. Aligsan ka na isang. Unya, kana mga dagkugtiyan. Di pa buntisang. Kaya na isang. Very good. Very good. Kaya ka, sir. Kini, sir. Last na, sir. O kung mamatay, sir. Limsang. Sang? Okay na, may sang. Oh. Unya, kung ilubong na, sir. Katapusang. Okay na, may sang. Asus, very good, sir. Tanang pangutanan na po, sir. Natubak. Hindi ka nga Sigurado maestro. na dyan ko nga. Makakuha na kaani, sir. Kanang madawat na dyan kaani. Muna ang mga requirements, sir, ha? Ako ikuha na requirements ni mo, sir. Na. Uy, passport na ako na, ma'am. Upat ka mo kong passport. Sige, sir, ha? Basin na pa kay mga kailang nga to, sir. Pwede interviewin ko na po, sir. Nakoy mga balada sa unahan, sir. Ay, napa, ma'am. Atuwa na, ma'am. Kaya ka na, tinudluhan ko ng hinapon. Okay, ang among ikinahanglan lagi mga usak Ay, ibugid, sir. ako dahil si Albert Sang. Uy, ako dahil ito sir. Ano nang makalimtan, Oh, sir? Albert Sang. Basta na isang. Number, sir, number. Lansang. Alansang. Numero 2 sang. Sige, sir, ha? Na, punta-punti ka, sir. Ay. Sigurado dyan ko nga. Madawad dyan ka, sir. Kaya para sa dyan ka maghinapon, sir. No need na ka magsunod, sir, no? Sige, Sige, sir. Sige, sir, ha? Sige, sir.